Karon gyud hapon adunay pagpamusil nga itabo sa kareta ning Dakbayan Sugbo. Ang biktima patay. Adunay live update si Chona Carionda. Chona. Yes, Bob, pasado alas 3 karong hapon nahitabo ang pagpamusil diri sa Sitio Laray, Barangay Careta. Bob, ang biktima mauna ila nga si Norbert Tonton Castaño, 34 anyos, taga Sitio Laguna, Barangay Lorega. Nasayran, Bob, nga ang biktima igurang mibisita sa iyang higala diha sa Sitio Laray, Careta. Sa dihang gipusil patay si Castaños. Si Castaño nakahiagom og samad pinusilan sa iyang ulo. Nasayran usab nga ang biktima tigamitan og ginadiling drogas. Matud pa sa amahan niini. Apan usa sa gitutukang anggulo karon sa kapulisan ang love triangle. Aduna manggoy nakasaksi nga nagpusil sa biktima mao ang kaipon sa giiyabsad ni Castaño. Apan padayon pa karon ang kapulisan paglocate sa suspect nga dalig nakasibat sa dapit. Ug bako na ang latest diri, Bob, back to you. Thank you so much sa Chona Carionda sa imong live report.